Food trip sa ta kay unsa na orasa, wa pa tay paniudto. Ang damay ni style ah. Oh no. Lamia sa chorizo eh. Ya, kuya, unsa na, kuya? Ni anak kuya oy, am oh. Sus, nana po ni mga Piat City oh. Kabalo man jud ko nga mga bot mo. Oh, dili mga anta. Ay, dili lang. Oh, himala ni balibad. Ikaw koy. Dili lang po ko, kuya, ay. Ay, salamat Lord. Nawala ni gud ang kasirok sa akong mga mangod. Kakaon na jud kog sakto ani. Ay kuya, mag-play-play sa ami ha. Oh, lakaw, pag-play mo dito, bahalag magkapian mo lakaw na. Tara kuya, tara, tara. Himala jud kayo bay. Unsa kay nakaon na to mga bata ato? Bahala to sila eh. Dili, kuya, dili, kuya. Kanang unsa may i-play na to, kuya? Ay, ligid-ligid na sa makilid koy. Dili koy, matusok pa lang ko kahoy diha. Dili lagi na. Ah, dili lagi ko, kuya, lahi lang akong dulaon oy. Ay, kabalo na ko, dakpanay na lang ta. Ay, sige. Sige, dakpan. Ay, na kay ka, kuya. Duda jud ko atong mga manghod ako ba? Posible man kay dito mukaon nga mga sirok man kay to. Tuon na ako bi. Tika sana po nimo, kuya. Ula man god. Dakpa. Lagi kayo lagi ba? Ay. Himala lagi kay mo wala. Wa mo na ibog ani akong pagkaon? Wala oy. Dula kami diri. Wala man na lami oy. Awa si mo ta koy. Oh. Mailami. Ikaw yan. Dood ko, kunahan anak. Ya, unsa man ni? Wa ni napakong inyong mga ulo? Wala man. Posible ha kayo eh. Ah, wala na mi koy no. Di kayo mo mukaon? Pangitan no. Dili mi, bahala. Bahala ka dia, dili mi. Kalawgawa ni. Wa ba ka ni gibarang ni mga bataan ni? Nanibago ko ba? Oy, foods bay. Abot ng isa ka sirok po do. Si Orjo ko kini mukaon yun eh. O nga ta. Ay, dili lang. Unsa naman ni pati si Anjo. Sure ka Jo? Dili po. Luod mong kay na gud, kuya. Matay. Wa ba ka mo gibarang ng mga bataan mo? Wala oy. Kalami ani wa mo na ibogo. Oh. Ah, wala. Lami. Nahan. Matay dito ko katuoan ni ba. Mutuo pa siguro kog maputi ang uwak pero kaning nahitabo ron nga di mo mukaon sa akong pagkaon. Posible jud kay ni ba. Wala naman pakaunon ko nimo nga busog man ko. Ah, bisag busog man gani ka mukaon kay katong luto-luto nako. Niagi naman to. Bisag karon, unsa nakalami mo pagkaon, di jud ko mukaon ana. Bitaw jud nyo. Wala man na lami. Kaon mo ba? Dili lagi mi. Ikaw, di, kaon ka dili, dili ko ikaw. Dili ko. Kaon nga. Dili lagi ko. Ya, di mo mukaon na eh. Pangsa ko ni sa inyong mga baba. Ah, dili ko. Ay, di jud mo mukaon ha. Batay kuya, dapat. Kaon lagi mo ba? Kuya, kuya. Hey, yati ko suga managa na to nila. Uy. Utot ko. Ha, naali ka diha, Jo. Kaon ba? Di lagi ko pa, bis murag kag buang pugson man ko nimo. Ilong diha, di jud ko motuo. Sirok ba kay kanong? Dali ba kaon diri? Di lagi ko, bahala ka dia diri ra ko eh. Ah, di gyud ay ka. Balikan ra ka ha. Bukuron sa nako kung mga manghod, bantay lang ka. Kuya, ate mo dani koy, wala na tay kataguan ba? So mo na to ni kuya ay. Yam di koy, asa na mo? Ay na kong tago eh. Am-am na dire. Ay, ako. Eh, away na kayo, kuya. Yati mo, ay nako ninyo papangita ah. Gawas na mo diha ah. Eh, kuya, doon ako makaya, kuya. Kuya ko, kadali lang. Di gyud mo mugawas ah. Masakpan lang ta mo. Ipalamon jud ako ni sa inyo ah. Bantay lang gyud mo. Patay, takpan. Yati na ara day mo diha ha. Eh, di na dyan makaya, kuya. Away na dyan kaayo. Dali, tindog na kay am-am na. Pangitan kuya ha. Kumakaon lang yan, kuya. Kaon lagi. Ikaw, ayoko gilaki-laki, William. Ikaw ba yung pinakasirok sa inyo ang duha? Ha? Lami na. Mo na akong giingon sa inyo ha. Ay, kuya, kuya. Kuya, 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 kuya. Yati. Damgor dito. Kuya, naka mani, bait ni am ambe. Mani? Kani, bisig ganahan ka mukaon na ni. Gutom na kay kuya ba? Bawa pa kung munduan rin, babe. Makadaot mo sa kong adlaw ba? Uy, tab-tab na lang tagsagbot ko, uy. May pa, sabsab mong sagbot diya. Di na mahurot. Skot, may pang natinuod na lang to kong damgo eh.